o sige uban tagamay dire sa kwan. Ay bilhin na nimong gitar dia kay atong kuon tong bugas. O t-shirt nara. Atong kuon ni kay kawas tagamay. Nara ang t-shirt. Zen kahatol t-shirt ug ang bugas. Sulod tagamay sir kay init dire sa gawas la. Yes, sulod ta. Balik ta. Sir, dawata ang bugas, no? Gikan sa God Samaritan. Mo na. Katong kakakita nimo sa video, di ba? Karon ikaw na gid ang natagaan, di ba? Salamat ka, sir. So, although gamay ra kay 5 kilos pero kinasing-kasing niya, sir, no? Nya walay mga politiko nga involved ana. Kumbaga ang naghatag ana mga buutan nga mga tao validated nako nga buutan gyud sila. Busa ako gidawat o gihatag dia sa inyo house imha. Og of course, no, ang Zen Kahatol t-shirt. Salamat kayo, sir. Sir, pwede niyo mo na masulob, sir. Sulob ba daw? Ay batang nimong bugas. Okay, sir. So sulobon sa ni sir ang ato ang Zen Kahatol t-shirt. So ni pagka hatsada kayo. Large man na sir. Igor ra nimo. Okay ra sa ni large. Sakto ra. Sakto ra, sir. So ni haom ra gid po do. Okay. Sige, Zen Kahatol t-shirt. Ang likod sir, may katalikod gamay sir.